Nindot sugdan sa pagpamalandong ang atong unang pagbasa. Gibutang dinhi nga kanang ang tao gihimo sa Dios nga ubos ra gyud kayo ba. Ang una manggong binuhat sa Ginoo mao ang mga anghel, angels. So kana mga anghel gamhana na sila, immortal pa gyud, dili mamatay. So taas sila og kaning quality. Kung kuan pa, kung ato pang itandi og sakyanan, brand new sila, kita mga tao sikanhan. Surplus. Okay, ubos man ta, ubos. Kay mortal man ta, mamatay. Nya mga anghel, mulapos raman na sila ng bungbong, kita masabod man. Ang mga anghel, di na man nagutomon, kita habhab lang yapon. Ang mga anghel, di na magduka, kita bisag misa, tug. So kuan kita, luya kita yun, no? Ang mga anghel, di man na maglisod og lakaw. Kita karon naidaghan nga mapandol na lagpatag. So ubos sa kita, ubos kayo. Ang mga anghel, di naman na mo hilak. Kita, magdangoy, magdepresyon pa, ma-stress pa. So taas jud kayo ang mga anghel, pero wa kunoy usas mga anghel nga giingnan sa Ginoo nga ikaw ang magmando sa tanan. Kinsa may ang giingnan? Ang tao ra gyud. Wa say anghel nga gitawag sa Ginoo akong anak. Kinsa may ang gitawag og akong anak? Ang tao ra sad. Unsa may mensahe ani? Nakasabot ba mo? Wa. May pangutan ako na tubad nakasabot ka na? Ngano man nga ang labing ubos, purting ubusa, mao mahinoy gihimong hari sa tanan, magkupot sa tanan, ug ang tanan ibutang ngadto sa ubos sa iyang tiilan. Ngano man na? Nya nganong mao man iyang gitawag og anak, kini hinoong purti ra bagyong buanguna, masinupakon kayo, mukumpisal karon, inig kaugma, balik na sagpakasa. Purti yun, buangon kay tanan, mo pa'y gitawag og anak, gihimo pag yung pare, gawali na gawali-wali. Sus, buangon na ra ba yun? Dayog ingon nga, tao ra manggug ko. Ang Ginoo porting angkon nga ako kang anak, karong adlaw gianak ko ikaw. Pero kita magsigingon, tao ra manggug ko. Saon man gyud, tao ra manggug ko. Sige lang po yung Ginoo, anak lagi tika, anak ko. Tao ra manggug ko. Ano? Nya kamo, unsawan? Mo angkon mo nga anak mo sa Ginoo. Nya din amoron mo ingon nga tao ra man gud ko, saon man gyud kasa kita pa der kay saon man tao ra man kita. Anam dayon. Ayaw na ha? Kay Ginoo siging angko nato kada adlaw. Kay gibutan ko diri sa atong unang pagbasa, karong adlaw gianak ko ikaw. Karong adlaw, so kada adlaw girenew sa Ginoo sa Amahan ang iyang pagkaamahan ngan hinato. Kada adlaw iyang girenew, nindot sa doon taog kada adlaw ato sa doon tang irenew nga ako imong anak, karong adlaw amahan ko ikaw. Sige ko no, ingna ko no, ato ko nung Osbon, ako imong anak, karong adlaw amahan ko ikaw. Nindot ta tingali no. Hoy, gabot ito sa bahay, dahil lagyaw-yaw, dahil lagpamalikas, dahil lagpang libak, iapil pang pari og libak. Karon unsa may problema? Dunay gikinahanglan aron matuman ang pag-angkon sa Amahan nakita iyang mga anak, ug mauni ang dili mabuhat sa mga anghel, ug dinhi midaog si Kristo. Si Kristo nga gibuhat ubos og jutay sa mga anghel, nahimo na karong King of Kings and Lord of Lords. Ang mahal nga birhen nga gihimo sad nga ubos kaayos mga anghel, karon nahimo ng Queen of Heaven and Earth, Queen of Angels, rayna sa mga anghel. Tanawa,
Nya nganong nakabuot man ni Hesus og ni Maria, nganong nakabuot man ni sa mga santos. Ang mga apostoles giingnan sa ni Kristo, kung ako maghari na, kamo usab maghari uban kanako, mulingkod sa mong mga trono didto sa langit ug magmando namo sa mga kanasuran. Sa ato pa mga tao gyapon to nga mga way grado nga matud paghapon sa atong ebanghelyo, mga mananagat in town gipangkuha ni Kristo karon nahimo ng mga maghuhukom sa mga nasod, apil nas mga anghel. Unsa may requirements? Una, diri sa atong unang pagbasa, unsa may gihimo diri? Niingon dayon diri nga ang nakita nato dili tao nga perfect, naka-perfect niini, kung dili si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. So mao dinhi ang first requirement. Aron di ay ta mahimog yung tinuod nga anak, musunod ta sa perfect nga anak sa Ginoo. Kinsa man? Si Jesus. Unsay gibuhat ni Jesus? Nagpakamatay para sa tanan. Kamo, andam ba mong magpakamatay para sa tanan? Pangutan-an na sa nang imong tupad na andam kang magpakamatay para nako. Ina ko no. Andam kang magpakamatay para nako. Ana, nya moingon gani siya, suluha uroy. Matay ka diya. Dili na siya mahimong anak sa Ginoo. Kay ang requirement, first requirement, kinahanglan yung andam tang magpakamatay para sa tanan. Mao bitang niingon si Jesus, unsa inyong buhaton sa labing ubos, mo inyong gibuhat nga rin ako. Kana bitang mahadlok tang mopasulod anang tao nga kana bitang kuan? Kana bang tao ba nga kanang gikan sa prisuhan? Unsa may imong ginahuna? So, uy, mamatay pa lang ko. Di ka anda magpakamatay para sa tanan aron mahimo kang anak sa Dios. Di ba? Di malipay unta kay sala kani kriminal kay naong patyon koron ani. Nya anda man ko magpakamatay kay anak man ko sa Ginoo. Di na ka magsigig panirado anang imong balay. Di na ka magsigig pataas anang imong kural. Ngano man andam naman kang magpakamatay para sa tanan. Kuha ninyo? So kana ding tagas kay mga kural, mga anak nas demonyo, dili na anak sa Ginoo. Labi na gyud kun ang kahulugan sa ilang kural nga mahadlok kong patyon sa akong isig katao. Di siya anda magpakamatay para sa tanan. Si Kristo nahimong perfect nga anak sa Dios tungod kay andam siyang magpakamatay para sa tanan. Way kural ang iyang kinabuhi. Way kural. Natanawa sa atong ebanghelyo, naabagoy kural, miduol kaniya ang mga giyawaan. Wa siya magbutang og ali. Kita kusog makita rong mabutang og ali. Moingon ta, oy, social distancing. Nya inigdool sa pare, ngadto siyang isig ka pare, sa ay pader, ay dool kay basi niya na kay COVID. Mamatay niya ko nimo. Di ta anda magpakamatay para sa uban. Si Jesus waoy, dool ang mga giyawaan. Singgit pa. Pagdool ingon de si Jesus, gawas diha. Imo mantang hadlok-hadlokon, singgit-singgit pa ka diha. Pabuwa-buwa pa ka ng imong bakba, gipaligid-ligid pag yun ang tao dito atubang ang Jesus. Ingon siya sa hawa diha, hasol biya nimo. Anilakaw ra sa yawa. Di man mahadlok si Jesus sa yawa. Ngano man, anda man siyang magpakamatay para sa tanan. Na siya. Kamo, hadlok ay giyawa no. Hadlok ay ta na mga multo, kana kuno mga white lady, mga agta, mga duwende, hadlok ay ta na. Labi na gyud ako bitaw dia, biyaan ko des opisina nya, usahay tungod sa kanang pressure sa hangin sa aircon, mukurog mo na ang kanang pultahan, mukha tug nakutlaw unsa karon. Ang pare hadlok. Kanang na ako'y trabaho des computer, nya hapit ng alas 12 sa gabi nya bakante biya na dia sa luyo. Ako muna-unaon, halawa ba kay gatanaw na kusliko no gana ba? Unsa na imong gibuhat dia pader. Sus lain na ra kag naw. Na usahay akong i-close ang computer mulakaw ko ngadto manindog akong balhibo nako
Nga naman, kining paria, dili pa ni pure nga anak sa Dios. Di agustong magpakamatay. Kamo ko no? Kamo ko no, be? Andam na mo, magpakamatay. Utrosan mo. Wow na, unsa may sunod requirements aron andam tang magpakamatay. Unsa man? Kinahanglang magpakabata ta. Muna nga debosyon tang Santo Niño. Matud pa ni Kristo, kinsa tong dili magpakasama ni ining gagmayng bata, di gyud makasulod sa gingharias langit. Kanang bata, mga igsoon, wa ginay kahadlok. Wa na nila ang fear. Unsa may na nila? Love. Love. Tanawa ang bata, og din ana niya makita ang iyang mamagpapa, nga naandan ba niya ba nga makita? Unsay buhaton? Hilak. Nihilak na siya, wa man na siya mahadlok. Nihilak kay gisakitan. Ang love, kamaong muhilak, pero dili mahadlok. Usbon ako ha? Ang love, ang gugma, dili mahadlok. Kamao lang muhilak. Mao na si Maria, wa mahadlok nga patyon iyang anak, nga patyon sad siya, mihilak lang siya. Si Jesus, wa mahadlok nga patyon ni Judas og sa iyang mga kuyog, nihilak lang kay nahigugma man. Mao na sa ato pa di ay balik gyapon tas bata ang Santo Niño. Gugma, bato balani sa gugma. Puy-an nato ang gugma. Higugmaa apil ang mga yawa. Oh. Hay man arong yawa. Makita di ay. Nang imong tupad. Nanay. Porting yawa di ay. Tanawa kisa may nidool ni Jesus. Ang tao nga giyawaan. Yang yawa inigawas anak mangita ra man sa kuno naglaing puy-anan. Ay ganay imong tupad. Tanawang naong, di ba may pagkayawanon? Oy, naadiyang yawa. Nakaron higugmaaw. Pasabot, higugmaa mga adik, higugmaa mga makasasala, higugmaa nang nagsigig pangabit, gasigig limbong nimong asawaha ka, or banaha ka, higugmaa ng anak nimong tapulan kayo, giyawaan na sa katapulan, giyawaan anang sigig duwa anang computer, giyawaan anang pamakak, mangawat pas imong kwarta, higugmaa na. Aron dili makabuntog nimo ang yawa. Ang kasakit sa dana pa diroy, hilak lang ay lagkahadlok. Di ba? Gid mo musano ang malipay. Sige na manindog na ta. Mga anak sa Ginoo.